Maalam din sa implementar, basta legal na. Chairman, kanil kang kayo, kanil ilang gikas 850 matag metro kwadrado kada adlaw. Ang kanang inyong mga tindahan di amurog tagsara kadupa, pila man na ka metro kwadrado? 4 square meters. Sa 4. ato pa 34 ang adlaw, 34 pesos ang adlaw. Now, 24 nga na. og imong basihan to ubos atong ilang ordinansa nga tag 20 na, pila 20? 20, mura 23. 23. Mura, Sa ato pa, naamoy 92 ang adlaw, gikas 34, ngantos 92 pesos ang adlaw. Pastan ako, unsa may paagis collection ani? Kada adlaw ba pod ang taga-Migaway na unya, if ever, kada adlaw po sila mga rental ana? Ang balaod, nag-ingon pa man ang balaod nga, pwedeng inadlaw, pwede og sinimana, pwedeng binuan. Wala pa man mausap ang balaod. Sige, mo magturko. Murag turko. Now, unya ang kanang entrance fees. Ang wag makita ba sa mga konsehal na mirman ini nga wa ni basa. Nakita or ni Pio? Ambot lang. Ambot ba? Mo ni makapahibong nakita ba or ni Pio? Nakita ba or ni Pio kay wa magyud ka basa. So, mo na siya ay mo na tinuod nga isyo. Ya, gilikay gina sa Sibutol or ni Migaway o silahang mga social media influencers o silang mga labi, gilikay gina ang tinuod nga isyo. Ilang gisintro ang isyo dahil sa ang kahugaw sa una, ang carbon hugaw kayo niya, mingon din ilang mga troll. Karon hindot ang carbon mo, adto na kong carbon. Pastilan. Adili po na sa Market Operations Division kanang panglimpyo kay mao man trabaho kanang sa MOD. Dili gina siya mao ang tinuod nga isyo. Dungoscar. Sumala. Ha? Usa gato sa kapin katuig ang carbon. Palibutan ta lang 90 na katuig kapin. Magtige sila ingon hugaw, samok, kuyaw. Nganong naamang gihapon ang carbon hantod karon? Nganong magpunsisok manggihapon ang mga tao sa carbon karon? Nganong hana manggihapon mangumpra ang mga dagtong hotel, mga resort sa carbon? Nga maghugaw man kaha. Ha? Nganong ang ubang mga merkado sa Dakbayan ato lungsod? Nganong ang ubang isla sa Visayas o Mindanao mga na manggihapon carbon? Correct. Kanang yun, tinuod, even ang samar, kanang mga barko nga mo largag magabi, daghang kay binakat nga gikarga, padung dito sa ilang kuan nga ilahang probinsya, gikan sa carbon. Gikas carbon. Now, Yes. Sirman, di ako concern lang. Og dunay sa pagkakaroon 850 per square meter ang abang sa mga stall holders lang ni. Kadtong na-skilled or mga ambulant vendors, unsay paagi sa ilang rentapon? Sila gihapon mo ulikta ang Migaway kanang arkabala nga 20. 20 pagkakaroon. Kada adlaw na. Kada adlaw. So, pananglitan, si Pedro maoy naninda rong buntaga aning lugara. Na si Pedro dire naninda karong buntaga, itagaan arkabala pero inigkapon di naman sa kapanina kay nahurot na. Di apoy ni Pole sa iyang pwesto nga si Juan kain na po itong arkabala, mahog og doble or still magamit in the tibok adlaw ang maong arkabala. Yes. Lain-lain? Ang arkabala. Yapi. Unya. Si Juan, farmer, gamay nga mag-uuma sa bukid, niya na naginot nga ang iyahang abot, siya na yung mangunay baligya sa carbon, magdahal siya og mga palya or mga agbati nga na sa carbon, gikan sa bukid, no? Kay mangiyawat siya nga, siya na lang makaginansya pod. O dili, sila ilang produkto, sila pod mo ibabaligya, aron di mo agig third party. Yes, kay naginot lagi dong Oscar, sa kapobrehon ba? Ang lang naninda diha, daghang kay farmers naninda mismo. Piyo mo na ilang wagtangon na karon. Kanang ilang mga baligyaon, pabayro na, puliktahan o niya na, ni Migawide o entrance fee. No? Yes, sir man, yes. Yes, pabayron. Ikaw ron, taga-bukid ka, o taga-buhol ka, taga-liluan ka, nakaidaghang isda nga, kanang mga bulinaw niya, imong gihimog buwad, or imong gihimo maron og ginamos niya, dadon imong carbon. Bayad kag entrance. Unsa man? Ulit tanawa, ha? Ngano pa bayron mag-entrance? Asa ba na mag-agi? Daghan man nag-agianan ng carbon.
asa man ta dapita mo bayad og entrance, kinsa man po'y mo makakita ana nga, oy, di ni sud. Ngina na. Morning usa sa mga matanaw, wala gid i-presentar kayo ni gaway og klaro. Nga sila na mahimong middleman. Sila na mahimo. Buta nga ang tanang nanaon niya balaod nga tanang baligyaon sa karbon ari ra gid moagi diri napita. So, Why makagi diri napita? Kay ilang kolektahan og entrance fee. Ang pagkaon sa mga pobre nga ginamos, buhisan. Ang pagkaon sa mga pobre nga bugas, bisan. Ang pagkaon sa mga pobre nga kanang isagol sa sulad na asin, na? Buwad, buhisan. Daginutod niya na tanan ni Migawide para siya makakwarta. Para nga ang kanang bahin niya sa city nga 50 milyones, anak na sa usa ka single project, sa 1 hectare nga project, sa karbon niya bawion. Sobra pa, gilansya pa siya. Piya. Niya, ang kitaon niya sa laing 7 ka hektarya, iya na. Chairman, kadiyot kayo. pinakagot? Di adire. Kanang Magallanes Street, labi na yung Sabadog, Domingo. Kanang ba? Kanang Magallanes, kanang dito bitaw ka, og imo dito, Magellan's Cross, mapuno man as vendors diya, Chairman. Yes. Unsa man na, appeal pa na, part pa na sa agreement, joint venture agreement between city government o sa kanang Migawide, o Yes, still, ma-appeal. kubrahan bagyapon na diyan napita. Makabuot gihapon na ni Migawide. Yes, iya gihapon na. Kaya pwede man Mag-consider na siya carbon gapon? Chairman, mag-consider ba ng carbon gapon? Karon nga panahon, na consider gihapon na nga carbon nga ang dakbayan pa mao na ningil. Kung sila naon niya, pwede gihapon na nilang apilon or pwede nilang sultihan ang syudad, mandaran ang dakbayan sa Sugbo. Ayaw na tuguti nga naay makabutang liha, adto na gyud dito sa amo ang bagsakan. So dakpan ninyo naadihay mo naay magdadihag mga pagkaon mo display mo diskarga, dakpan ninyo para adto ni gitaran sa kung bagsakan para way maka-eskapo, way maka-ipsot, makubrahan yun namo og entrance fee. Unya later on, ilang himo og integrated gruhay nga murag sa FTI nga bagsakan wholesale market, sila na maoy middleman. Kay sila posible man po sila na sa mangumpra ngadto sa bukid, mawala na sa pangita ang mga howlers, ang mga Agoy, Ginoo. Unya, sila rin magmandar sa presyo, luis sa niya kayong mga At tanang sinsiyo, ilang tigumon matibog. Yung tibok. Piya. Oo, man na. Unsay ka ugmaon ninyo. Abot nganong ang mga konsehalo ang mayor di maminaw? Dili kay nagpiyo mo god. Saman kadot lang kayo. Unsay ka ugmaon sa mga vendors diha sa umaabot if ever dili gini pangusgan sa city government kay ang syudad na may naay gaho man eh. Unsay ka ugmaon ninyo dihang vendors? Hasta pod ang mga konsumidor kami. Ang mga gagmay mga manindahay, ang mga Apel mo. konsumidor, Oh. ang mga konsumidor nga igo-igo ra pud taon ang sweldo nga makapalit og pagkaon buwan-buwan or semana-semana or adlaw-adlaw. Mo'y mahimo makaluluoy. Mo na klaro. Ang gilikay sa ilang psychologist nga issue, ang gilikayan nila nga mga issue mao ni, ang pangutana mao ni. Sir, sa man ang Pilipinas or Cebu City, advanced country, advanced city, or nakapasa sa third world or new Atras na atras. Sir, ako klaro, last question ako ni mo, Chairman. Yes. Dili mo sopak sa development. Dili gid oy. Okay na mo? Ikaw ti padayon na nagtrabaho ang merkado, pero ang katong saad nila sa unang pag-abot, katong hinganlag Sir Hector o Sir Jason nga moanhi si Migawide, ilang tukuron ang merkado, ikaw magtukod sa merkado, mamahawa sila, katoy ilang tumanon ang saad sa una. Iwasan yung trabaho, yung man pamahawa mo. Unsay mamahawa nga anak naman po yo. Mahal ha? Oo. Hello. Ang kuya ko sila mapariha na og Mactan Airport. Kaya ang ilahang abilidad, ang ilahang Pero ang Mactan sila, igo sila, murag ginansya na taani. Gibaligya mo na sa buitis. Yes. So, Ano siya? posible ba ang carbon mahimo ng buitis someday? Dunay dakong posibilidad nga mingon sila ikaabot sa napo katuig or 15 katuig mi siya di na namo kaya ang pagpadagan alakan si kay mi di namin kabayad sa bangko muso dayon ang mga pinanser ngayon yung mga pinanser nga bangko kami mo puli
Kaya magtudlo na kami dahil ng kumpanya mo kalagat. Paita. Anyway, Chairman, nahutdan kong oras. Kaya awahin mo yung nakakontak ni mo. But anytime. Sorry kayo. Kaya sa next mga kanina mo nanawag. Oh. Basta naami kuan ay mo tumaw pa ani kay continuing struggle man eh. Kami maning kamot yung kamot sa imong linya, Chairman. So, igib ka nga to sa Manila ng mong issue, Palihog dong Oscar. Sige, ako suwayan kay mga kaubahan sa media na maabot ni nga to sa Manila. someday naamtay ma-contact ng mga o ma-interview ng mga senador, posible nga amo ning ako ning bring up nila aron makakita pud sila o if ever mga yung kopya, papalihog ko provide. Ha? Andaman tikaw. Sa mga among observation, andaman kamo. Kamo Sige. talang media outfit yun, andaman mo na mo. Ha? Sige. Chairman, salamat sa imong time. Salamat kayo dong Oscar. May buntag. Si Simbin ko Chairman Erwin ko kung grabiha bitaw na ilad-ilad. Ilad-ilad. Ako wa man sa ko'y kontak kaning kuan. Kaya na sila yung mga kontak ko kanin taga Bigawide. 14 pabor nila. Kanito kayo. Ang ako lang yung pangutana aning taga kaning mga probangag ba? Ingon ako probangag. Kalimang kag ingon si Ping Lacson nga wa gyud kuno sila kakita og kanabang si tawagan na kanang ebidensya nga mag pin down sa presidente kabahin aning perting grabihang kinawatay. Ganto Sara kay naaman to sila nakita na to. Pero ang akong pangutana ninyo nyo, anong wa mangyod i-appeal ang kadtong igagaw ni Bongbong Marcos nga si Tambaloslo? Anong inyong ikiyap? Bong Revilla, preso. Jingo Estrada, coming. Joel Villanueva, coming. Mitch Kahayon, oy, coming. Kadakop nitong saldi ko. Kay, wa, mapreso. Anong wa man ito ma-appeal? Katong numero 1 tambaloslo sa nasod nga si Martin Romualdez, pertin daghanag yun. Bisa kung saon ninyo pasangil, nga kaning amoa, limpyo ni. Para sa presidente, nagtrabaho yung kuno siya. Trabaho sa kabuang ni mo. Abot na bang gamas ganan? Anong wa man yun ninyo padulngin nga to ni Martin Romualdez nga hangtod karon si Martin Romualdez wa bang gyapoy nagitangag nga kaso nyo? Anong wa man yung rekomendar nga pailan og plunder ang banggiitang gipasangin lang banggiitang tulisan sa naso. Kahingan lang Martin Romualdez. Askang pagkabagaag mga naong ninyo di ay basta grabihan mo daag tiwa sa naso. Ang ekonomiya perti ng pagkangil-ara tungod aning mga magbabalaon na to nga bisag unsaon nilang lihay mga kinumo sa mga tao padung unta ninyo di na mo mulihay na mo. Pihas ekonomiya tungod aning perting kawatanan ning mag-agaw. Pasangin lang perting tulisana. May gani kay lipay lang ang mga taga 7th district nga mga bata-bata ni Pedro Calderon. Peter Calderon kay murag wa pa pud maapil. Kami nag-ampo ming maapil kina kay haron mapriso pug apil. Ulo tiguang naman si Peter Calderon. Apil po to si Edsel Galdios unta. Kanong hatod karon wa man kaso pete pagkadakuan sa 26 billion by 12 iya ha. Grabe hapit ka to nga iya. Nganong wa man paumo magkaso. Nganong wa man imbestigaha tong mayor Malaboy og ngelag idang. Noon ta angayan ninyong imbestigahan nganong ridato og mas idang. Naloko na. Kapay usahay ka ng tagyas worldwide taxi si Kwan si Blanco. Nganong man imbestigaha. Grabe ang bagaan ninyong mga naong balikan ko na mo gisiko tong madikta mo undangan gyud dapay usa ring utro pong pertigid pagkaipal ng magtiayong praskos. Gabi ha. Hot na naman kong oras. Ayahay mo kay morag magaginhawa na morag luag. Taon kay balikan tamo ugma-ugma na po. Ano lang sa mga partners sa Master Control silang Boss Glenn Tontod, General Ramel, the Last Ball Man Madera, og ang kinakosgan nga Tandem Express. Naloko na. I-address Boss Nantilada sa live streaming. Pero si Ting Jo mo po'y nag-live stream. Among station managers, Ma'am LV Canit. Inyong alagad o kapasaporte gyapon maayong buntag. Inyong nabati ang tulumanon. Padayong Pilipino! Hantod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpatinaw. Kadto
atong hutong sa atong mga balita gihatod ug gidalit kaninyo sa To Go Travel. Safe, sulit, saya.